Mayong buntag, mga igsoon ko diha ni Kristo. Mayong buntag, mga kabatanunan, dinhi sa Bikaryato sa Santissima Trinidad, nga gilangkuban sa parokya sa Santissima Trinidad sa Talibon, sa Bagakay, sa San Agustin, sa Trinidad, sa Bien Unido, o dinhi sa parokya sa San Vicente Ferrer, Hinlayagan. Welcome sa parokya. Welcome sa minahal namong parokya. Ang parokya sa San Vicente Ferrer sa Hinlayagan, gilangkuban kini sa 8 ka barangay o 24 ka mga kapilya. Nag-welcome ninyo mga kabatanunan, mga leaders of our youth in our vicariate sa inyong gipahigayon karon nga meeting dinhi sa among parokya. Kami nagpasalamat sa inyohang pagkamakugihon. Hinaot nga magpadayon kamo sa pagkamakugihong mga kabatanunan nga magdapit pa sa daghan kaayong mga kabatanunan paduol sa simbahan. Ug hinaot nga kini inyong paghimuon nga meeting karon makahatag og kalambuan dili lamang sa tiyan nga inyong pagakanon nga labing daghan ng mga pagkaon nga giandam karon, apan sa inyo usab nga kaakuhan nga mahimo kamo instrumento diha sa mga kabataan. Hinaot nga magpadayon kamo sa pagdasig sa mga kabatanunan, ilabi na nining panahon karon nga grabe na ang mga temptasyon sa mga kabatanunan, dili lamang sa teknolohiya apan sa tanang mga aspeto nga makahatag nato temptasyon nga nagtuota nga Ginoo na kini o kabubuton sa Ginoo apan kabubuton na diayni sa dautan. Busa hinaut unta nga inyong meeting ron malambuon o magmalamposon. Pasensya nga dili ko makakita ninyo physically tungod kay aduna ko'y seminar karon sa Agining, tungod kay naman po ko'y mga gimbuhaton sa diocese nga mag-atiman sa mga liturhikanong kasaulugan o gilabi na gayod sa mga espirituhanong kasaulugan nga nanginahanglan ang atuang time o treasure o talents sa paghimo nini. O ginaot nga kamo ma-enjoy sa pagpuyo diha sa atoang parokya. Salamat ninyong mga kabatanunan. Padayon kamo. Mabuhi ang mga kabatanunan sa Bikaryato sa Santissima Trinidad. To Christ the King, love and loyalty.